Good evening guys. Karon guys, malakaw na pud mi kamanan amin. Kalingawan sa gym. Daghan kayo ditong mga makaon nga mga isa to na mga Barbecue. mga barbecue klase mga isa. Ako tigtanaw nga ko Pag-ilis na. Bayan. Sorry. Series ko ba Sir, ma'am. Salamat kayo. Ma'am, salamat kayo. Kasi magluto yung papa eh. Pero, dito. Ay, saba. Si at lang sa Asa? karen. Di man na siya. Picture me. Inju. Ice cream na ako. Ice cream na ako. Sa tidayat kay Wing. Oh. Nakalimot ko. Wako kay ba nakalimot ko. Kana imo? Hi guys, diri na mi sa among balay, abot na mi. See you next vlog. I love you all. God bless.